Paghimo tay kanang lindutan na gani na ah. Sumalipay jud ka makakita panta ka. Kay maro man na imong kalipay nga adto nimong bahay. Kita. Ha? Saan na tayo kita? Oh, so guys, ani tanom na to sa kahara guys. Ya oh, ani tanom na diha oh. Nagilirahan naman na diha og kuan ah. Nari si Bibi Dalton dari di agi lang sakyanan oh. Kay sayang po ning paragayo guys, ug di nimo ni tugsok dari halang po itugsok kay sa labay ni manang manang aron na po'y remembrance ba lami mo po tanawon ba sa butangan ni mo paragayo dahil sa tapis karsada sa unang panahon mo na may ipanglabat ni mga paragayo. So una guys, na mga goodness day tanong dani nya. Nabatugan. So una jud guys, daghan kadto mga tanong dani na pa jud koy mga bougainvillea, mga orchids, katong orchids bitaw nga puti kay buwak sa mga panguhang mas mga pangpang. So harap po ning ipang tugsok dani kay badon lang po ning makita lagi po na mga buwak lagi dani pero naman tayo nakalibot dani guys kaso lang natugan lagi dani kasada lagi ning guba. Diyan ibang tanom kay nagsige man pud daguhan guys, mabuhi dyan si Jama na malipay lang po balik na po dari mabuhi na ni. So daghan po kadto kog ipang tugsok dani mga gumamila nga puwa og pink o kanang orange. Ja pohon nagbalik na dali magtanom na po mga bougainvillea kay ganahan jud ko ng bougainvillea ihilira dali kay mabuwak man na sa basta maintan. So saning samantalahan sa pang tugsok ni kay sayang bani ipanglabay ni man ang hilin kay daghan kadto pud nakahilira ka man ang hilin nato. Ja pwede ra jud sa ipanglabat nato. Bahala ko tuwad ko dali guys. Unsa guys na natugsok sa sila na huh? So dali ra jud ka magtugsok dali bubuhi ra man pud ni kay magsigirig uwan. Ja may nagbalik na po dali guys, mangita kong bumbil kay bumbil may ang ipananam dali sa banda sa babaw ang i-landscape dali kay sayang pud mga nay mabuwak dali sa babaw ba. Hangat ko. Mingaw na mi dari. Des manang di nagkagsaging. Luoy laman as manang. Sa di lang nang laban lang nang. Pwede naman yung paniapan. Pwede naman na. Nilagang itlog. Pamagkag lang itlog, mahadlag man ko. Kaya nga naman. Di pwede? Hindi man kayo. Basta maramdam lang di mo kaagod sa murag mo kasi balik, di na ko makaagusog. Kasi ilagaan kong hilang itlog, murag mag-itlog, murag naramas ang dani, murag di ako makaon. Mahadlag naman ko. Pag nagsaging na to, napamisaging na to. Ang kaya nga maganas ng kuan, mabin ka lang ba? Hindi na yung mga tinanim ni Manang guys nga kuan. Malibot mo ka, mablanghoy. Balanghoy. Malibot mo ka, di ko pwede mo ka blanghoy. Basta di ko na ko pwede. Di ka pwede mag-ibot kay bugat na. Di ko hapon ko pwede mo kaon. May ipaibot na nga sa dana. Diyan ka mong bye guys, kanang ipausog pa man na ni tiri ng atop. Kay kasamihan pa man na. Mas tiri kay janggi naghanangan asas bahay ni sa family house. Kami wa man mi. Kami wa mami ika ambag kay labaw pun kamong kami ang mong bahay. Ha! Parang kalamdag dari guys na. Perfect na video. Video. Parang gipaningan kong taman guys na ang gatoto. Tudong na sa ang kamang-kamang. Ngayon guys, jag makakita para mas sa mong gipahimo ni Tiri dari ba sa mga sala o kusina. Sa man na malipay ka tay. Malipay ba ka nga naadyo nag imuhang bahay, man imuhang kuan.
Sa nalipay ka kay. Malipay, malipay ko bisan. Kasi pa nang napitiin na ka ha. Isa ko. Kani man di mo na nga kahoy. Di ko ano sa mutang sinus. Ang sinus dari ni sabot sa dito. Diya guys, gisugda na po din lang pintura dari sa dapit sa sala, dari dapit sa pultahan. Diya, hindi pa din taon nga mga amahan nga makakita pa ang tani siya kay magsige lagi pangutana na hug okay lagi ko ning ibuhat sa mga tao. Sige pangutana. Diya okay man pud kadto mo trabaho ni mga tawana kay mga igagaw lagi po ni namo diya. Na pud may gihayr sa karon kaso lang di pud ta makasabot lagi kay kanang isa nga gi kuha karon og assistant atus kusina kay kuan dyan, nindot na kadto sa guys na hatis babaw. Guba na laman nag dadres kusina na humana na si Dja. Dja di ay amhang mingming nasa among bintana. So dari na sa magpuso sa bintana guys kay madyo lang po na iring kay aron way ilaga. Dja guys nakaluto na po og sinigang nga bangus kay mo ni ipasudan ron sa mga nagtrabaho darin Dja. Wala mo na pakita ganyan guys kay gigaba lagi ag lababo dadto manang lisid ka mo pakita ninyo gigin sa na pagluto na basta giluto na limpyo kapag kaluto unja. Mo ni ipasudan sa nagprito lang. Kuno ang sinigang kay kuan man. Lasang ulit. Ha? Lasang ulit. Kasi ulit. Pautro-utro ba? Madugang. Ah, lasa daw paulit-ulit. Kay gubag di mo mga andan mga sinigang. Nay, lami man di ko sinigang nay. Love you, Inday. Diya guys, na pinturahan na dyan. Ganiha, kaya wapam ni mo pinturahan na napita. Nindot na dyan si Zag. Muli to tiri. Kasi tiri day guys, to sila Turami. Kaya si Turami nagpa-check up man. Gialalay po siya ni Queenie dito ni Dalton. Manang was tiri karon dari. Diya, maloy po kong nanay. Ugang bijaan kay lang trabahoon. Daga na kaya na? Nadalaga na ka? Na kay mo nakagilis og kuan, kay mo nakagilis og napkin. Di ka ba? Asa mo kainit diha? Dari. A few moments later. Diya guys, kay iban man kong manang dari si babaw sa mo may gagaw. So nakakita man ko dani na ang palaya ko ni nga bitin. So ni nga rin may dire sa may gagaw. Ang tag-iisa daning ang palaya nga bitin guys. Gagaw ra pud namo pero amang siya pero mahilig mananom. Guys maamis di ka dari sa buhol guys kay diri jud ko nakakitag nga ning palayang kuan bitin. Naghana ka doon nagbitay so magdadyo ko ngani guys ang tanong ko dito sa Ay, salamat. Salamat. Dawa man sila. Kuya gaba laman ha. Way lami na. Di ako kuan ra ka ng picture-picturean ra ba? Sa karne mo sagol. Sa makasabutan ni kay amang ni si Ja guys pero naana siya mga tanom-tanom daghan ka na ah. Dani ako nang nas jay katong bitin nga kuan ba, bitin. So kuan ra pud ni guys kanang first cousin ra pud ni namo. Igagaw ra pud ni namo. Pero amang ni siya bright ni siya kay bawo ni siya musuwat. Hi. Lamat. Di ko kasabot kadto ginamang. Kasi guys, nagibalot po siya taman. Salamat sa kadon ni amang kay siya kung kitagag sidling. So tulon ni sa kaklase nga sidling na ang palaya o gatong bitin o ang palaya nga dili bitin. Diyan na po ihatag nga upo. Diyan, salamat kay amang kaya rin dyan ka bugitan. Kugihan ka dyan na siya magnanam. Diyan na po siya kuhan guys na alugbati. Diyan ka ng amang guys ni eskwela na saghagna. Nakagraduate na sa 4 years course po. Bawa sa nanyang course basta ni graduate man na siya. Diyan na po dyan siya kuhan o. Pipino arang kakiyot kaya narap sa sako gibutang. Hindi man siya makatigbagay. Hindi ba ko kay bawo mag inamang.
Kitagaan ko dyan sibling guys. Kaya sila din nagibitay-bitay na Nabi rin isang igagaw guys. Nga mahilig po siya og tanom. Halapila man na sa ingana. Di wa man kanang hamne bago pa ni sa gipang kuno na pero buhay na diri siya. Lagi. Pila na siya bong kanimo. May balik sa niyo. Di Sabaan kasi mga asawang. Diyan. Uli. Ako may nananam na tara. Kari na buhi na mo jud sa bung oh. Buhay na siya. Di naman na siya patay siya. Lagi. Buhay naman na siya. Ako ba di mo gipang siro naghala sa Ha? naghala sa kanang tanom guys ah. Hindi ka magay. Pwede mo na. Di agdari nangakuan na di ah. Kini nga ito na sa. Ha. Kasi tagana ni buhay na ni. Hala! Di ako tigtagaan ko nimo. Yung bitaw ko nang uban ko kay tagaan ko. Tingga mo ta na. Kana salawa. Yung Lami abin sa kay kanang usara kanang nay. Kita mo sa vlog na nang marusapaan mo. Mura dito. To. guys ang igagaw guys kanang mahilig jud bi mga tanom na. Awa. Ngani na ko ingani. Jar naghana jud na sa mga tanom dito sa una pag ngari na nga naghana sa tanom dana na. Karon kay nangawa mag isang tanom. Uy hindi lang dodua. Saya nga bung imo mga tanom bung no. Kani oh gikaon pud si Jana ah. Kani bung daghan kay kuy ngani milyon na kani. Aw kani wa ko na kana milyon na. Kuan man eh kana nay sa ring kana kalimot ko sa ngana ni. Saya nga bagi mo mga Matay dahil kan gila. adjaw. Kani kini mga unsa ni katong black majesty ni nga nagadaot man kay masagdan ha. Wa tanim gikuan imo ra tanggi. Kini sa nga ni. Ugi mo nang bising nga ni puto-puto Mabitaw, Maling na siya. Nga to porma. Imo man gipanglabay siguro mga gipang putol. Basi sa imong gilabay mo turak ra man ang basi gilabay gali mo turak ra. Bawal gi haribot lang sa. Ko kay Na ko ni ibang pilot na ni. wala to ah. Sayang gali mo panglabay nimo. Ko naman lang na balik kay toro baling bargi itig ni ko. Hala namatay sayang aga kay at putol-putulon na maguna na ha. Adi nabuhi pa ni. Na mo lagi ngana. Kanang dakong punuan mo ni siya ang iputod kay na to ko ba nang itanam. Kari kada na mo ko ingana na. Na ko ingana di pagari maguna dari na dana kan kadto sa dari na Kawatan mo kapitay. sa buwak sa unas ng upang Adi ako ato. Ay jeng giputod. Na Di hadin mo ang puni siya mabuhi jud. hadin ampingan ginuo ko. Salamat sa Wala gadyo. ako na pa yung mga susunod. Bunot ra di ko na kay kasi mutang bunot. Lang kinabunot ra gali. Wali mo butay juta. Bong. Ha? Na po na juta gamay. Gamay. Kaning juta gamay. No, ikaw kung sunod na namin tirak na. Na mo na kana. Wala salamat ka jubong ano. Kulor. Kana may kinalamian jud. Pero mo ingana pa na siya mo parigit ra gyapon. Saling-sing pa. Sus gino ko na ba jud kay ningari ko dari. Pero ijal wa jud ni atiman na aguban man saya maguni mo ni atiman ni Di sayang lang yun. Mati ba na kay busy man ko. si Malu de asa duty na. Binaran sa uli. Oh, salamat bong. Di sa busy na pa mo pa. Hala. Napo ko ko'y tagaan ni ja. Ginoo ko. Mga dunis bubong kay nana may sakjan na ah. Nana ko ingani bong kani oh. Hapit na budak kag ang ingani bong oh. Pero hindi ka mo pwedeng ngani. Ha, di ko na sure. Para di sure ko nung mabuhi oh. Ida di gihatag na. Mo ka ni mabuhi. Sangar bitaw na. Hindi ko ani dinig bunot ni siya may wala din eh. Hajang isin na nimo na di arabong oh. Kisa ba gamit sa si Maluto, gamit o ikaw? Kinsa? Si mong Facebook. Okay, bawa pa rin sa mga gamit din sa kay. Ah, mo-open po na siya. Hala dia guys. Kita na jud gud ani mga kasi nga dani bungwa mo ko ingani gubo. Wala siya. Uy, grabe mahal na kato nakalimutan ko sa ano. Di sa una sa. Ah, dyan ni cartoon. Sa bag-upang. Ani karton karon jabutang nga nagbunot sa karton. Kalimutan sa Gusto na hagdahon ba? Dalang sa. kanang Ha, aja puta kay mamatay dyan ni. mo na mabuhi dahil ah. Ari dia. Nani buwak siya. Daghan daghan kag tanom dani nga wasa. Pag upampani na gutab kay ang taasan na sayang wa maligar na buhay na buhay. Ko siya na. Ako na. Prayer plant na siya. Kanang kalimutan ko na. Kadus ang igagaw guys. Maganda siguro naman yan eh. Gapin naman sa mga ingani ron. Di pa nabitaw. Di ko nila basta ito ganun. Ngani galing na. Doon. Kani si Japing princess ni. Iko
trabaho po ko. Salamat ka Jugaw. So igagaw ra dila na dia. Bekas barko. Oh, pasakti lagi ko. Bahala na kay salamat ka Jugaw. Ah, gagaw na sila guys kanang mga burato lagi. Diya mahilig lagi na siya og ganang tanom. Managaban mo kung manang dari kay kuan kanang pasirok siya Ano pa ba na ba? Hala. Wa jud ko pa ba na kay nakabit-bit jud kog tanom guys. Mo din nga basta muli ko pero ara jud ning kamahal ni mga tanom mas. So bala na po ko ni mo atus kutlong kam. Mo ba na puputlong kam na po ko mabit-bit dadton sa hangi pang dani mga tuod-tuod oh bahala makalisid-lisid ko guli lagi. Basta kadalay kong tanom. Relipaya dyan na! Salamat si Gajos, bubong na hana ni kay nakakasuway pa dyan kong tanom may ani oh. Napa dyan ko yung seedling. Hindi na lubos ganun dyan hapag no? Hindi na. Ato gas kandi hayilig si Ailian. Yan na. Magpaon sa mga kadadwa yan na. Pa-injik mamarubi. Yung sa may injikan. Malapit injikan. Dadali mamarubi. Asa malapit injikan dari stil. Dari mamarubi. Dana. Nadul masina. Dari manjikan si Kay agi kambras ra. Di kambras mo sa ring. Sige na kay na imong nagkuan o na. Ano naman na? Kala ko na mo. Nakang tawa. Pas aloy. Pato kay Magbaon sa business ma.